أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. Ya Allah, saksi kami Engkau yang memakin kami semangat dakwah Islam, yang memakin kami penanawag yang suiman. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'urib Allah na ay manto pugusayin tano na sumipantag si ko mga balas o mga tao, mga barasambayang gusto sabar ko pupungaso sa pakiran ko kung kumana kasimbayang sabab ro na unang tanoron na gumugudang kaya mga balas ipun kasang ko to kapagbang nataman sang ko to mga kabilang ato ko kap masjid kakagya katawang ko at yung ay ndo utanusina liyopan ko sa kanwa pakamahasina adna mga datuwa makapamakingon ko mga dauan ko mga walay tanong andang miyaturuakan giyang kaya kapsumyusina datarayo kapamamasaan budatarayo kapamadian miyamadian kano na makanusi ko mga darpayo na sa din sa miyakwan yung sa padian na mga pipay tama panganangkan na ayakapian yan nagyang ko to palayakan ron makangguna gusto mga pamilyang ka adno to miyamadian miyakaw masawalay nagyang ko tapang nang kana mapia miyakwan yan na nas kanya bikom yan dataro to so miyakaswa si ko di seminaran miyakaw masawalay na sa kanya buhi minggulalanon sa daon makanggulalan sa mga pamilya niyan adong pumana miyamadian aso kaya pakaw manin sa walay na linipatan niya ng utamya sukatian na daw din makakan na daw pan makakan sa mga soldayan na gusto mga pamilya niyan yuto so miya mamakin nagsidin ugay na miya kaw masawalay na dan yung gunggulalanan so miya suwa iyan na dapat minggulalan ng mga solda iyan ano pa man na miya mamakinag ada taro miya mamasaan miya kaw masawalay na tiyaluan yan si karuman yan na tiyaluan yan so mga solda iyan mga wata yan na piya magato ang aniran nagyang utamya sukat yan na pala siran mabuhubaya yuto so miya mamakinag si miya ka masawalay na ini pangusiyat yan mambuko mga pamilya niyan so miya suwa yan siya mga daon ada mo manami pwede yan na din na miya sukat yan na malakabusa tama sa kaya baling yan yuto so miyong kudar pa dede na piya mamakinag yan noon na miya ling sawalay na dede na miya suwa yan diyang ko to waktu kasuldo sambayang naya pagampagan na yato sa miya kasuldo sambayang na pagbangan nagyang mo to kapagbangiron na inutan ay pupugusya ka madakla masusupaktan ron si saranaw madakla mga masjid ay kapagbangiron sa luhur na ginagapupusin sa luhur ay kapagbangiron sa asar na ginamagaan sumul sumagrib dataro tumambu aso magrib na makalibut na dunia na erang apakapagbang ada mo manap ka salak ada na pagbang sa uta masjid na dataro baw pamako manusia na kiarunutan din ng uta masjid ino to na dataro maranata ginoon yang kasabab sa giyang uta da parate yang uta mga tauro karinang kaon sa mabagerso parate sang utwaingad na igiragyang ko ta wakto na lalayon kapupugbangan ko pagapaganaya wakto niyan
At na mga mamaro, agi so mga bay na di ka pa kayo basirang pagbang na so mga mama na di lang sasabot ni balas yan na di silang ditutuluda. Uman ni isa na pagkarangitan yan so padiyan igira diningilan yan na tiginas kasana kay pagbang. Na tiginas ka kay pagbang. Na di silang di tutuludan tayo makapagbang agi di lang sasabot ni balas yan. Mi'aloy Rasul sallallahu alaihi wasallam an Abi Sa'id radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لو يعلم الناس ما في التأذين لتضاربوا عليه بالسيوف رواه أحمد. Ukatawib tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam mga tao itama nakala ibala so tawa pupugbang na bubunuan niran sa umanisa na pedangan yan so pediye na sarbo makapagbang. Benar mambu attitude na sa manusia na katawin niya buhay madadalam roa balas na attitude na ibuno yang wapdiyan at iwari yung buno niya nang kaya na mapirang gibo pirang igira manuto miya kao maagyang kutuwa matag Captain Barrio na natiyan na ibuno mo sakad na tenggedak no di na tenggedak makadua naya penariya may lainnya ng kunta balas sa mala nakagay di ng katawan na di siran itutulo daw manisa tiyan askasan na kiskasan agya mo to na mi'aloy ibn Rasul sallallahu alaihi wasallam al-muadhdhinu yughfar lahu madda sawtihi wa ajruhu mithlu ajri man shalla ma'ahu. Saan sa magbang di na miya kapipi niya iblang agiyo kami pungusiya tiyod si ko mga walay niyo. Saan sa magbang na ayayin bala sunu Allah na sadin sa pagkarampayan sa kutaswaran yan na lango-lango na kaadno Allah tamang mga lakongan na gusto mga pakayo-kayuan na sadin sa psugod ng utalagam yan kung mga kaadno Allah na pala-palayawn din pupumangnik wallahu ta'ala sarilaan wallah sa kanya na gumakas lang sa maliwanag agu isap na imbala sunu Allah liur open na sadin sa kadaklatawa miya kasimbayang sa ay minisimbayang yan na minisabab sang utakyan ganyan ko suara niyan ko kapagbang na din na pelebatan ko balasiran na timu-timuon na timbangan na imugayron yuti kalay balasangan na mga pagbang o gayit nasuka pagbang at titu para tiyak wallah na bagi yang kapag bang sabada mga manusia amay ko damay ko na di sila bumagbang. Maana ini na amay ka anamay ko na mapasay kapag bang so sabada mga pagbang na amay ko damay ko na di pagbang ayan do maanaw to nakapakilaylay. Kapakilaylay. Nasangkot nakapakilaylay naman na niyan na diterima anu Allah subalas yan kama kao mataw salungan ang mauri na kalimantan so lang anu balas amyang gulawlatan ko Allah. Ino ka di seminar, ino ka di sembayang, ino ka di puasa, ino ka di sidgang na di ko Allah Ta'ala so sidgang ka na daga ko ang karakan na kagiya ino ka misidga ka mitititik sa puso ka ang kamay leo mga manusia barasad ka ang ka narong magkukuwasang ko tapis guswatan ka na manusia natigi na susambayang ka natigi na kagiya ino ka di sembayang ka kagiya ang kamay leo mga manusia barasambaya ka naroon ka pong kukuwasang ko to manusia natigi na suwa tigi su puasa ko natigi na su puasa ka nakagiya ino ka pupusa ka ino kami pusa ka at may lima manusia bara puasa ka narong ka kuwasa ko tatawa di kundi suwatan natigi tiko pama subala so seminar ka natigi na so seminar ka mo man nakagiya ino kami seminar ka at may layo mga tao asaka na yamanan yan na bara seminar nga ka na batid ko suwaswat ka naroon ka kuwasa ko ta mga tao nandi ka kuwang akiran. Waalaikumsalam. Asang utauras nagiuto rin mo ula-ula aso mga manusia lango-lango nagalbakiran na sadin sa daw miswuswat ko Allah na dinang kaklaim ko Allah. Datar mamung tadi magbang awaya pipikiran yan na inupugbang at may les kanyan na madakli mga sangkuan ng utalagamian na makaw mataw sa lungan na mo rin at yan ay kukuha ng mga pangaloy tanaw balas. Agya mo to na miyaloy puno rasul ang utamang tao ay kaya pa magbangiran na miyatin na dila di ka serbisyo ko masjid. Qala man adhana 12 sana wajabat lahul jannah.
Saat natigin manay sa magbang. Sadun sa kuan yan nagalbuk yan ang nakapagbang sa misampay sa pulau Guduragun. Amadak naman na kaya subrasi sa pulau Guduragun. Sa kaya ngitino. Na ayam bala sunu Allah na diritsu na pakasulsi ko surga. Wa kutiba lahu bi ta'dinihi fi kulli yawmin 60 sana. Na ayam bala sunu Allah na uman dun gawi sang kutwa labi sa pulau Guduragun. Agu taman ko kalayan na uman dun gawi na ay bala sunu Allah kutiba lahu bi ta'dinihi fi kulli yawmin 60 hasanah na uman dun mapitan abgan Allah taala sa 60 mapian yan 60 asurga yan man uman mapita sang kutuwa di kaserbisyo sa kapagbang wa bi kulli iqamatin 30 hasanah uman kumamat na 60 amapia 30 amapia uman dinuto kumamat ini sa para Rasul sallallahu alaihi wasallam andun ni kapag bangiron o baka sa saliti sutaw sa masjid babay mama o baliw napagpangusiat niway ko mga mamarang tanong adi ka pa kay so tao aka sa salita sa masjid kapag bangan o balumiyo inuntabu amay ko emergency o di na kangat datar kaya sungwan kad naridu o di na maulaw la mapanad o di na sakanyan na kailangan na makasong saliyo dataro emanan yan na mga panakatuginawan yan nasang utauras nasalin sa tibuban niya na lumiyo na bituan to Rasul sa munafik igira kasasalatan so tao sa masjid tapi agbangan na lumiyos kanyan ada kipantaga kapaliw niyan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal kharaja rajulun ba'dama adzana al-muadzin faqala amma hadha faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam pitiru Abu Hurairah miya kay sa tinalungan na lumini wa sa katomama o kaya pagbangirun og pugbang na pitiru Abu Hurairah tinagiyang kaya mamana mata-mataan din kamiya miya supakyan su Muhammad sallallahu alaihi wasallam orian yan na piano tulo Abi Hurairah aswat tigin su Rasul na inisuguyan ra kami aamay kamado dalam kano ko masjid nagupagbangin na ubaliyo so isar kano taman sa di makasumbiyang daan na bumiatiro yapan la yasma'un nida fi masjidi hadha thumma yakhruju minhu illa lihaja la yarji'u ilayhi illa munafiq sadin sa tawa managien subang makasusul kisi ko masjid mana law na masjid nalumiu api apan sa kanya na keliw niyan na importante din na may kadipet o kurian o kaya pasadan niya mo importante inun tabu badingan mapasad nas kanya na munafik ati ko Rasul sallallahu alaihi wasallam okay na diyang kanabang ako diyang kanakamat nambida asubang na makadua makasoy nasukamat na bubakay sabadin subang na uman din magbang sumagbang nasa din sa tawa susua so anya na diyang ko tadi kapagbang o pagbang ng balasan o Allah paman agumiraw sa kanya na Allahu Akbar agumiraw ka mabubakan kun Allahu Akbar nagumiraw pa sa kanya na asyhadu an la ilaha illallah na suwan ka mambu tasiwayan girawa ka mambu asyhadu an la ilaha illallah na taman sa giyang ko ta kapusyan inunta busu hayya ala salat agusu hayya ala falah kaya di nga di materuna la hawla wala quwwata illa billah nasadin sa mitampus yan sa la ilaha illallah na orian yan dua sa dua bang na yakaturu Rasul sallallahu alaihi wasallam na ubaluyang kau taparangayin ka na yakaturu Rasul na sepatang kanyan sa lungan na mauri sa dikad makasulsi po naraka jahanam anto na mapipikir yung mga tao api di pagbangan na upug istorya dan anto na mapipikir yung mga tao upun amay kami ako masubang na berengkira rang itang at ina pumalinay ko maganakap sudaw aktuwa
Mana di dua karila sanggup tak apa kasul dua waktu. Na sanggup oras nakari na utos sanggup tu akalam ako para tiyan na gusto kalau syaitan yan. Hindi kapag bangiron sa luhod, nami ako ko to sabad ang manusia uluhiran, umuling umaga nakakapagbangiron. Away, namararata ginoon yan na di mga lang kalang. Nasangot oras, natanda sa kamu munafikiron. Yang ko to bang, nandun ni kapag bangiron, nalapitiro sa Rasul, sikrito ro sa mutabang, tama sa di kakamatiro. Bitiro yan na ad-dua, bainal adani wal iqamati la yurad. Suatigian so pang niyo manusia sangkutua pagletan ubang aguso kamat na sigur-sigura dua tatarima anu Allah. Narontan no dinan isa waktu wakap pemangnitan ku Allah mi pantag sangkutua kapiatan sa dunia gusalungan na maure. Na pemangnitan ku Allah taala na sudun suti tua pangnia duma dai terka. Ubang apang niya ya Allah nabi aku kasabar ko akan nagu pelinakan nagu ka sunsut itu duma dai terkana ayang kapang niya ko Allah. Gumialui tanunga so kapamang ni ko Allah taala napat susun na kaulawla paganairon na miyamang ni ka ko Allah na tiarima yan din na udinian ro tarima na aya ikadua penggula kata mapunggulawla na ipagisgian ko mga gawi ya gusto mga masa Koreano to kadir ka kibray ka pakabinasar ka udin yar kap no to bugan nasin yan bugan ko mga murya taong ka udin yan kinampan bugan ka di kirang gempa kay kapakabinasa kirampan nasin yan rakabugan sa alungan na mauri ginan pianabnabnaran no karumo rasul gusto mga so Khadijah gusto mga abda karumo rasul asobala so Allah taala na piang niran adiran makwas ang kaya dunia si subala so kaya di rumah sairan kasiran makwa sa alungan na mauri lang. Ginan aguad na imbala so Allah taala ko mga tao aming babalay sa mga masjid. Diyan ko taming babalay sa mga masjid ang mga manusia na pedro ayat itu paguluanan yan na sa mga tao aming gustuhan yan sa masjid. Okay na pedun sa mga tao aming kasalapi doron. Pedun sa mga tao miya kaugupo na galabag pamikiran mamagpedasiran din wait na pinda to aniran nagyang ko tataw abinisan niya na miya ngundin sa masjid na miya ali Rasul sallallahu alaihi wasallam ruya an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man bana masjidan la yuridu bihi riya'an wala sum'ah bana Allahu lahu baitan fil jannah. Sad sa tawat ti Rasul sallallahu alaihi wasallam ambalay sa masjid akna baya mapipikir ano nakapakilaylay nagukapakinegen na sigurado din na imbalay mambu Allah taala sa awalay niya na din na datarya na mapeparas mambusi ko surga. Dinan ibala sumimba balay sa mga masjid. Api apan miya kay ito masjid ka data-datar buo talo-talo ka tao dini makasubi ang aranggur panamya kay tito nasara makambulay ko namibulay karon. Ugi na ububut na makaw makana. Para tanon ni bulay sa aranggur sa utaw mga masjid ko ang amya na tap ni sibi sa utaw mga ala masjid. Mamana siya mapapatot ko makasisibay sa darpa diru kira pa iso mga barasambayang. O bagyo ti ad na masjid yun na andang nabakan pugup sa utaw kaplumpiwiron. Baka nung pugop sa mga tuwa kang bulew nung wana doon mi tarutop apay abub kiugup ka na sa tima na floor mat o di na makaysa ka makapamaypas ko mapito gawin na mapian nuto apay kapiyang abubay ka amira ka ka prinsesa ka na ugo paro na pumaypas ka ko mas gitu Allah adi yang na baitullah di yang na Kaaba na mamansaragun na mamaypaso na nalangon na danto si isa mo ka sa Saudi Arabia amaki disira ni makin bibisaya ko Allah na makaumasiran ni gira miyukup ataw sa Arafah nakagigira ukup na may tuwa tauro kapalapalin pag-graduate sulang na minanay haji na miyakaumasi Malik Fahad agusulang na mga dato sa Saudi Arabia no manisa nakiuwid sa paipas apang atatatak sa mga loira na sumasangkop sa pito lapis sa bugwiran sa kapo pumamani kanirang ko Allah utala hindi na ni pamaipas na nawalay wal
na bubud na sa Canada ka na makamamipas sa maski sa taman ni Manto, amin ibulog din Sweden. Miya kay salungan na nasa katabu ba ini si Rasul sallallahu alaihi wasallam natinginan din subabay saya umano-manak mailay sa nga masjid kan. Natigiran na ya Rasulullah na miya tayo man sa kanyan. Bandaw to si Rasul nakasasalatan na sa digat tidaw ang mga Muslim na da sa ingid sa utak patay niyan. Nagyang ko to magaan na si Rasul na miya layran din na miya kalimpnong suparasyan na miya kagirawa unuti ako niyong kukuburian. Nagyang ko tayo nunutan ng mga sahabat yan sa ikukuburang ko tabaya sa katao na tuminindong si Rasul na inipamangnin yan din sa kapakasurgaon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang ko to miraragsro ak nabaya po inipamang ni Rasul nagyang ko ta sa katao bay kalang-ulanguan ang mga tao. Di pangalimbo ba na ginawa niyan ko Allah apad sa kanya na palimbiwan niya nagyang ko to ang mga walay wallahu ta'ala sa kaliyaw lupa. Madakla masjid, amya maka piya-piya sa mga kilidawalay ron, makilidya na mga walay, na miya maka lumpi-lumpiyo sirampan, ibubutadan sa ragang uta mga walay ran, na mga dakal pa na mga serbisiran, na sumudud ka ko masjid ira, na makambuot ka na palayan na kuya pa. Nagyang uta mga tao, nagyutod ni buntalo para teiran, deburing so para teiran. Ay gunad no to apya di sila pumaipas kagiti na direktor ako. Nadi ako sa pumaipas na bugay siran sa umanay sa kiran ang katangan sumbubuga to sa pirak na miyati mo awaluga to sa gibu na ipumbugay sa sakataw ay no tukuan na galbok na digad no to kailaya sa puputa malakbo. Gusto ya? Nakagiya pala ya dugakwa dud na baon na manan yan nakakasilg. Mi'alai Rasul sallallahu alaihi wasallam bitawiyan man akhraja adhan minal masjid banallahu lahu baitan fil jannah. Nah. San sa tao adum buo puro tenia na may tubo aburing ko masjid to Allah na imbelay wallahu taala sa walay niya sa surga. Nananasa katanos ina duga-duga ta mangilubas okit sa kapakambulay taditan makambulay tam sa isa na day kadunian day katalunian na pamurot karo sa mga kuwa nga umanga dumurot na walay sa surga giyo to kapi ang nakalulumpiyo ako mga masjid na ukatoy tanubuy taman na balasay na umanisa na bundo umasalungan na schedule na dimubunuan ng tayo may schedule ro ang uta mga masjid wallah nakagiyad na kadaklan na di po na tiya sumranaw sa nga mga balas kaya buwa po para tiya niya ng kaya kas manin basta di kas di po na tiya ano sabat at napitiro Allah Ta'ala talo ko mga manusia girantin niya na bakasurga sila ang tawin ni mga ito thalathatun kulluhum dhaminun ala Allah siyapan sila ng Allah bupakasul niya sila sa surga pakapagintaw niya sila sa miya kapiya kapaginataw nataro sa pakasul niya sila si surga yan na may kumamatay sila yung mga tao na paganayron na so umama ay ginamiya ko makuwalay niya napsilam niya sa mga pamilya niya mana mapay ka pamilya at iba may kasumialam na maratag ka pamilya sa sulti dahil dito miya sabutro na mapiyay ka pamilya mapiyay ginawa ko mga pamilya niyan ino yung pitiro Rasul ka ini panguyad yang mga mama ka nagkuton ka mama amya ka piyay ginawa si saliya walay niya na makoma sa walay na sobra sa arimaw ko mga pamilya niyan nagyuto yung yan ay pitiro at yun na isa ang mga tao agiranti wala pakasol niya ang usurga gupakapuginto niya sa mapya kapaginataw na sumama ang makoma ko mga pamilya niyang walay niyan natutok niya sila nagubiro assalamualaikum na makalalangan sa parasyan na makasukat mamusadi na may pegino pamilya niyan ayun naman yung kapakasalam niya nga makaisap makasalam makadua makatalo amay kauman din na sumalam di nga sumbugan nananasabugan kapan natatnakan kakayudan niya sukatian natigin na diyo kung naging sumalam ka nasangot oras natumod nagyang ko to makapagayon sudwa ka tao agyuti ka pakasusurgayiran si sadyang kaya na dunya wa man kharaja ila al-masjid fa huwa dhaminun ala Allah gusto mga tao gusto mama aluminyo ko walay niya na sumiyong masjid
Naso karumang ka, naupagigarantin ka ko Allah Ta'ala sa pastor kaya, nagito, tiruang ko, nasinga di simbayang iso, sambayang kasi kumas gitu Allah. Andun ni kaliyong ka, nagagarantin ka Allah, mapantag ko na kapatay, na surga ka o iyong su Allah. Gusto mga tao, luminyo ko alay niyan, kapantag sa miri para duka, sungsang taditi doon ng mga Muslim, gusto mga kufar, na umatay roon na diritsyon ko surga. Ginan go miaturo Rasul sallallahu alaihi wasallam adna tina tanda utaw dito din absaksiyan niwa nudusu iman. Bitero yana idza ra'aytumur rajula ya'tadu ila al-masjid ya'tadu al-masajid fashhadu lahu bil iman. O may lain niyo sutaw malalayon sa puso yan sa kapgubay niyang masjid na saksi niyo mata ng nudusu iman. Mana aso mga darudupa, gusto mga laki, gusto mga ama na pupungiyat nyo kiranay sa kapsungirang mga masjid Allah. Na ugaid, na ada mo manatawa, lele na po siya sa masjid na di yun magawa, na di niyan katawa ni may masusuwa pamilya niyan, di niyan katawa ni masusuwa galbagyan, di niyan katawa ni maulaw sa dalmayngan kuridu kapiyaan, na sin gumakan sa masjid to Allah, na ubun misugat to ng utakaturo Allah. At hindi namin ka makapasad ka simbayang na aliyaw ka, nangigilubang ka sa rizki, wallah. O di na, may sugat itong managyang kuta katuro Rasul. At hindi nasad sa diniyang pagadatan, so ikap di, so marunir kami idid, na diniyang pagadatan, so malar kami idid, na diniyang isugu sumapian, na diniyang isapar sumarata ko yung diyem, dir kami pad. Na may kakumakad garun, na di ka na anarin, na di ko pangapad, na pangaroma, na di ko pangapad mamitiara, na adna murang-murang sa nakamapiano yung na di ko pangapad kasi ako nakika din nalabutan kang saan asa kaniman to nasudsug kaya ako na deden na sangot oras na miya sugat ka ta hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam ami pukas ka okay sugung umapia mi pukas ka sa tagi sa parang umarata di ka pud ko umatian na sika pud ko mato Firaun ay mga nangot ta kiala mo puso ka sa masjid tandun ikaw mo wakto na yung utamiya pikir ka sa kabuboy na naayang bumasgit yun, nagyang ko ito sambuya nga iyo. Na bapiyada ka no si mapdaman, na naayang padaman niya, naskano sa walay. Andun di ka pa kapagbangiron, na minipaliwat yung sa ginoon niyo, malon niyo rin sulang untaman, na unahin niyo rin ang utasambuyang. Aw pun ka pagamay, taman sa dede na pitumanan no amay sa taman sa di ka bangkita ko dunia. Nagyuto, ayamanan niya, na adna kumakan sa masgita, di na siya ko dun kadi nga gaswata ko ko Allah di niya nakatawan ndo po manung so karuman niya ndo po su mga watayan ndo po su mga ginaon niya makaw masalo nga na mawri tigu Allah so tao na si pagi tigu Rasul so langon no tao na si pagisa ko tao so siyap niyan na ipagisir ka sa pamilya anda silang sumyong anda silang luminyo anda silang dirang pisusukat anda piyakan raka ginaw manayam na tiga kada kadun na kataw yan ako makad na ko sa masjid nati tiga giyong uto ang mga malaikat na mapranog ka. Ay di susuan ka basta. Ay manan yan na kagagang ka ang mga kakadunga sa masjid na di na may papar ka silang sipan na nagkapain na ko makadungaro. Amay ka di nga may papar ka di nga katawan duiso di mga mata ka na miya kasukat silang sa haram. O di na duiso di si mga pamilya nga nagkasud na sila na manan yan na mga ratelalag. O di, na adna miya mangiso pagiran sa kabayaw Allah, sabab ko kago nating akiran, na makaw makasalungan na maurin, na di makatapal ang utasambayang. Di makatapal. O di na sangot oras, na miya kagod na ka mga lisuwata ka, kagidid na miya paggastungaon, na miya kagod na ka similar si karuma, kadid na manan yan, nananakuan, sabab sa diyang ko ada pa ka musawiron, ago kapakay pa na anapugulutan na gasto, na ada mapungusto niyan, na kumakadungaro din. Na budi makatapala mo tatasbih. Niya kay salungan na miyaw mo Rasul sa miyaw mo Umar sa katawa mo masa masjid at iyan na ito na miyaw mo ko sa ni